Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City ang padayong ginatambalan sa ospital human nga gipusil sa iyang mismong silingan. Suspect usa matud pa kaaktibong security guard nga misibat human sa hitabo. Ani ang report. Angol og padayong ginatambalan sa ospital ang 44 anyos nga lalaki nga residente sa sitio Sumpong, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City, human nga nakayaagom og daghang samad pinusilan. Sumala pa sa kapulisan nga nahitabo ang insidente pasado alas 8 sa gabi adlong Domingo at uso sa birthday celebration sa panimalay sa biktima. Nakainom na kuno ang suspect og nakabangi niini ang biktima nga may resulta sa pagpamusil. Human ang krimen, gilian kuno nga misibat ang suspect sa dili pa matino nga direksyon samtang gidala sa ospital ang biktima. Na hubog gugmayo kadtong suspitsado nya dayon gipangita ni ang anak nga nag-attend og birthday. Anya pag-abot niya dito sa venue, gipakaon pa siya sa biktima. Unya dayon nagmaoy man siya dito katong suspitsado gingon og nasuko kay nakadungog og dili maayo nga istorya. Ang suspect usa matud pa ka security guard nga nailhan na sa kapulisan. So nanatay pangalan. So ang atong police station to nagandam na po sa mga dokumento nga atong ipasa nga to sa buwatan sa piskalya. Giatuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang panimalay sa biktima apan walay tao sa balay. Makita pasab ang dugo sa biktima dool mismo sa gate sa mong panimalay. Kasong murder ang gipasaka sa kapulisan batok suspect. Parayon pasab ang ilang hot pursuit operation batok suspect. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.